Daghang kay pangutana nga matubag sa Biblia. Ingon nga espirituhanong mga tao na kinahanglan ta sa basahon nga maghatag ka natog kaalam nga maapliklar sa atong kinabuhi karon. We need the wisdom of God nga ma-apply nato kay grabe na kaayong atong gipuy-an nga kalibutan. Kung wala ta ani paaganta. Mahimo ignorante ta sa mga butang nga gusto sa Ginoo ipaabot sa tuwa nga naaman unta ang Biblia. Aplikar na to sa tanan nato sa atong life ug maghatag og strength sa atong spirit. Ingon nga spirit man ta. Ang makahatag ani only the Bible, the Word of God. Sa diyang mani si Jesus diri sa kalibutan, iyang gidala ang pulong gikan sa langit. Di ba? Siya ra ang naipulong sa langit. Ang taga kalibutan puro taga pulong sa kalibutan ang atong puro pang panginabuhi. Wala ta magiskot unsa ang future sa atong life after this life. Ni ani si Jesus diri iyang gidala ang pulong aron ang tagayuta makabaton sa pulong sa langit. Mauna igsoon, daghang kay mga butang nga gusto sa Ginoo ipaabot sa tuwa. Ug samtang ni ani si Jesus diri, dili lang siya ni ani para human tabayran sa atong mga sala, human siya nagpakamata, human siya nidupa sa cross, human niya giagian ang tanang kasakitan, human siya nang niingon sa iyang dito sa cross, natapos na. Nya ingon ang Biblia sa tanang mudawat ug mutuo kaniya makabaton sa kaluwasan. Pagkahuman ka nanuluwas, gibiyaan ta niya. Din mingon siya ta, pala na mo kung sa uno niya pag kinabuhi ang kinabuhing luwas. God is good. Iyang gibilin ang iyang pulong. Aron ikaw ug ako nga luwas, do not take direction, do not take way unsaon pag kinabuhi kining bag-ong kinabuhi kauban niya. Inana ta kahigugma sa Ginoo. Unsa ka kung wala gibilin ang Bible no? Naaba ka karon diri. Naaba ka tahisgutan may tungod sa Dios. Unsa ka istorya ni pastora no? Kung magtigom ta diri, mutuo ka kung kakahaka gikan ako. Gahom ka inyong madawat. Naakay kausaban atong kinabuhi. This powerful book ibilin sa Dios diri. Aron ikaw gako ang atong bagong kinabuhi igsoon matultulan nato ang dalan